Hi guys, nami sa sayawan ni Basugong Bukidnon. Kani ang tanaw na sa kuan, tanaw sa namo tong may sana ko guys. Let's go. Puta. Dili pag baklayan. Mo yung talandaan niyo. Nay may sana. Ang dito guys, San Vicente na diha dapit guys. May noon. Dito dayon unahan anak kisulon. Ilaw na ta sa Tara guys, layo na kay si Bimboy guys oh. Atoy padol guys, tara. Tara siya guys. Naguna na ko sa yung baklay. Tubig gamay. Ay baka naman. Alay pa kayo bakayan guys. Mga siguro mga panalang 15 minutos. Kalahos. May noon. Ay lumayan. Tumputo na ginang pano dalan. Lapok man. Magyanan ni sa kuan. Kabaw. Naisunting guys oh. Tambal. Ito sang tanaw ng view. So na to. Layo na kayong balay sa ako na Amerikano. Yan ya. Hangat man. Ada. Tunggu. Liman. Adani pa na po dani. Dari yung tabukon nga tubig, kamay di na kailangan mabura. Guys, tubig ko. Di na tubig kada kali ikuan. Ada rami sa pan, kulay na kamay. Mana yung mga isa? Sorry nggak barasan, gak takuti sampai di dada. Nggak kira kamu cemburu, pengen
kape pasangan baru-baru. Bahala na sa tani diri guys. Nasa kuan tubig. Tabok na sa tubig. Mabora noon. Ano, abaka. Muna siyang abaka guys. Kamera abaka dani. Tubig na. Tubig. Lain sa unahan guys. Adong lagi dapit na nakaabot. Tungo sa daan ni. Luyaw lagi. Wala ka pumahaw. Nahitanong mga kwan ng atsal guys oh. Anong atsal? Oh, atsal ni. Adili day. Silikot mo din day binuk atsal. Silikot. Minus sa bunga, nangadaot na siya. Sayang. Uy, abot na ta sa mais na ako guys. O, pasalamat ko daw guys kay mayog tubo akong mais, mayog pamunga. Buyig kayo, salamat kayo guys. Ako pakita guys ang mais guys. Nara guys. Nah, mga guys, layo kabiya guys. Nangisi na mais guys. Guys oh. Ani guys, layo kabiya sa una guys kayo. Ang tag-iya guys, nagngisi pero ang mais po nagngisi guys. Guys, kita ng bunga guys. Baliktad kasi yung utak mo eh. Passing Dore. Magbaki din ta guys. Nagmais. Amo na ti pares din guys, kining bisaya nga manok kay wala man tay kaning baboy nga kuan sudan. Kinirang bisaya nga manok kay pares sa kuan kining binaki. Ngauntan niyo guys. Kainan na. Og salamat sa inyo guys sa naglantaw sa video na ako karon og